Misalmot sa gihimong kidney health screening ang 180 ka mga residente sa Digos City, Davao del Sur subay sa selebrasyon sa National Kidney Month. Nabugna kini pinagi sa kolaborasyon sa Philippine Society of Nephrology Digos City Cluster ug lokal nga gobyerno pinagi sa City Health Office din libre gidalit ang kidney health screening services ngadto sa publiko. Tumong niini nga makahatag og kahibalo may tungod sa kidney health. Giawhag ang early detection sa kidney-related diseases ug pag-promote sa healthy lifestyle sa mga residente sa syudad. Dugang niini, doon na sa gipahigayon nga bloodletting drive sa City Gymnasium din 142 ka mga donor ang midonar sa ilang dugo. Padayon ang suporta sa lokal nga gobyerno sa Digos sa susama niini nga mga inisyatibo isip kabahin sa ligon nga pagsalig sa pagpasiugda sa kahimsog ug kaayuhan sa publiko pinagi na sa accessible, preventive ug mga community center healthcare programs.